pre. Mata gini na lang ginaya pre. Wala ka tagapot dyan dyan. Mo siya ka katuod. Katuod man ko, pero pag-ilis sa siguro, dito ka ito na punto niya. Laro ning isuot niya mo. Okay no? Bisa. Kapay may herman dia. At ito rin lang ko, ano, ilan ni Ate Lods Gulayan. Lods gulayan. Dahang gulay ito. Ay, dahil ko ito, fresh king gulay dito, pre. Makadala ta gulay ito. Dito Makadala ta gulay. Buta lagi na. Nama gulay lang dyan. Nama kay cash dia. Wala lang. Wala ko. Anyo kailan man kani manyo nang gula utangon lang sa ato. Ore, dali pre. Oh, ano yo? Atro jud dai, Lods gulayan. Tos, ikaw mo. Amo na yung Lods gulayan pre. Oo, ano eh. Nakuha sa Lods. Ay, daghan yun na gulay pre. Gusto ko kay gulay na, pre. Pre, isa pre. Sabi na kitang guwapa pre. Asa man? Kasunod doon. Dawas. Puro kita gaya. Sige, pre, kila. Ay, miss. Ano na si Ate Lods? Balay? Ay, yang mama? Yang ate. Nay, tagayane. Griksi, tagayane. Si tagayane. Si mo, nay, nag-iyas mo. Wala na rin. Sakto kay pre, may nag-iyas. Miss, naka-pick up line sa inyo. Huwag mong subukan. Miss, sa'y lahi ni mo. Amerikano ka? Dili. Abi na ko sa keyboard kasi parang type na kita. Gago! Miss, kakay extra sa nina. Hirama mo, baby. Mag-aapon ni magnaw mo. Ikaw pa yung pahirmon. Ikaw pa yung ilam mo. Libre ni? Yes! Ay, sa pumunta na. Ito, sige, pumunta na. Libre ni? Oo! Kasi mo uyab na. Tawag namin sa imo ha. Ay, pastaan ni Ron. Bisa ko na yan. Bisa ko. Ano yung iperap na yung madam? Shoot ka din na sinuyab. Hindi, with jacket pa! With jacket pa, Jud. Ilasa. Kahilas pa na lang hiram mo eh. Kompleto man, with jacket pa man. Siyempre, kung pwede lang may mo sa jacket lagi para sa itag tambal sa mga katugnaw. Ay, mag-iisa ni madam. Dara lang, sana na. Daan lang. A few moments later. Saktuwa sa imo, pre. Ay, mura magsinukod. Pwede naman yung dira, Dre. Pre, doda bang ko ana, pre. Murag kay kuya mo siro ana, pre. Kay murag mong kabalo sa simuang size, simuang hawak, simuang sanina, pre. Di, siya yung kuya ko, siguro ni kuya wang ikaw niya, kuya, nakita na kuya ito. Ha? Nakita na kuya na ito. Igan ka, miss, kay uyab. Okay, kayo na, sugat sila, sugat man ni. Yung sladwal ko ba, nga yung t-shirt. Nag-away mo siya, yung yubo niya kuya, ibawi niya. Di ko na kaniya, miss, wala ka kay uyab. Pero miss, na kay uyab wala. Wala na. Ha? Wala na, so pwede kong apply. Dito dahil, tiniro ka, Dre. Aw, hindi mo ganino, dili siya, ha? Kung sa ba di ayo? Ay, pero, magto mo taba rin dyan, no? Pagkat ang gulay. Gawas ako. Pre, magkala tag gulay lang pa rin yung pre. Oo, may nga, pre. Gusto kilo ang gulay pa yun. Pag gupog Kaya ko pala yun, pre. Kaya wala kayo kauli sa balay sa usawa, no? Sige, palayas ko niya. Dala kong talong. Ay, paboritong gulay ito, talong. Talong? Nahilig mo itong mga anak talong. Ako. Tulo, para I love you. Nagpilang talong gani, bam? 60 ang kilo sa talong, sir. Mahal po na yung talong ni mo, ma'am. Uy, pero mas mahal mantik ka, ma'am. Eh. Sa'yo na, niyo, pre. Kaya tinuod, may tawag pa yung makataas at kinabuhi ng gulay, pre. Ano kayo nga makataas kinabuhi ang gulay, pre? Ang gulay raman na. Katag extra ko, pre, kasi kayo makaw gulay. Eh, mong ex, kusog mo ka na gulay. Unya, kung sinakataas kinabuhi na. Ginap-idam na katag hilong, pre, di man mamatay. Kung saan nga hilo po yung ipeno? Dugaan ni kalabasa, pre. Hurot na lang dugas kalabasa, ginawa, ginamatay. Ang duga sa kalabasa, pre, tambal may sa mata. Matambal. Magapatinaw ni sa mata. Kung Magapatinaw. gusto ka nga hiluan ni Uyab, kamulo ka? Dahil man. Higugmaag maayo. Siyempre, may higugma si Mua. Oh. Biyae, di ba? Mamatay na. Gago! Wala akong talong, pre. Eh, bilang kilo siya? Sinta, ma'am, no? Sintang kilo, tapos... Ano pa, pre? Di na, pre.
Dai, wala. 60 kilo. Oh. Kuha ka na. Oh. Kaya kwarta. Wala. Oo na. Ano ano sa simon mo? Kasi mo utang mas mo. Sure di oy. Sino mo? Dili ko mangya. Kaya kung mahangyo man lang ko ana, pwede ko manghangyo para sa gulay. Manghangyo ko pa sa dugan na akong makuha. Lagi na yung mga pre, problema, may kusong asawa, gede po, giwa, gipauli, ganino, giwa ko kumandala kwarta. Abang gani ko si mga ngitag kwarta. Ma'am, sagot ka. Patangon daw na niya, ma'am. I need cash. Oh, need cash man. Dahil kurimer, wala na itong Dugo akong ilong pre. Need the cash. Dugo akong iro. You need the cash, I'll have a lot of money for this. Lasa, oy. Kaya na ba, ma'am, kana, pwede mo, anyo, talang ko ma'am, mayroon lang ako shoot si Mana, balik ko dire. Balik. Gini, ibala ko ni. Need cash lagi, pre. Cash, muna, shoot si Mana, kasabutan. Asa. Pwede na ma'am, no? Pwede, basta tulog na. Tulo lang. I love you. Tama ko libre. Bingang ko sa usawa, pre. I love you, pre. Kaya pwede, apilan akong batong dam. Oh, pwede. Pwede kayo magabihin mo kung mandi mo ako kung batong. Ano magkaon niya ni? Pwede na silupin niya lang. Layo man ang manimaw ang batong magabi, pre. Kamay ako. Ha? Layo man ang manimaw. Limutan ko naman ni Maho, pre. Ha? Manimaho siya batong magabi. Layo man na, pre. Layo na. Apilan ni silupin na. Free lang ang silupin. Pre po ni. Dili, silupin lang ang free. Pila man ni? Pila man ni tanan? 50 lang na sa mo nga. Alam mo yan. Kita man kayo, pre. Gila, mahal mo kayo. Oh, may grato ka ron, pre. Mahal naman yun. Pre, na, Free lang silupin. Ikaw, pwede ma-pre. Ay, sige, anak. Eh, naon sa problema, nabigay ko sa asawa niya. Ikaw, pre, problema si mong sawa. Ako laman. Mangita ko bang kong kasawa. Hugot, pasok ka diya. Tabangin ko, be. Hindi mo, lagi mo ulit. Marang tabi ko yan sa loob. Ulit sa mo. Ano lang, pre, oh. Di ko man ito, ano, pre. Ay, naku, plano, pre. Dili, lagi. Di ko man, ato tala pa rin, John. Tapos, Ino, kitang mong gulaim dito, no. hindi ko lang makasulpad ng mga gulay, pre. Masulpat lagi na, pre, kadali. Ay na lang, pre. Dahil rogat, pre. Ay na lang, pre. Kaya nakautang ng tagulay. Mangutang tagdaghan. Tapos itong ibaligya dito. Mga kata, mga pre. Mga kata, pwede lagi na. Tapos ganang tingog mo. Ay, nagsaba. Tapos ganang tingog mo. Ayaw lagi. Nung gatas tagdira. Ha? Mga nung gatas tagdira. Giutang. Bungol mo na. Ha? Bungol. Bungol na. Di ba, miss na? Wala, dungog. Wala. Mabuno. Kasi mo ka ganino. Tagdita. Okay mga to. Tara. Ma'am, kanang muslang man nagpautang ka sa mga gusto lang namo mga. Sila sa bagay bignaw ma'am, inga na jud me. Pagpila ni atsal, 150 ang kilo. Tigilo. tabi man na. Kani. Ang isa ka bulang aloy 5. Ang kilo, dam. Ang kilo. 110. Tama ko yan siya man. Ang Bombay, Same lang. same daw. Oh. Na, wala. Same, di ba ang same dam para mo sa cellphone? Pwede din siya? Pwede din siya? Same. Mo sa pasaport mo same. Pares na silang price. Ay, parehas Yes, lang. laro po dam. Tama na. Di ba Di makasinaw? ba kakak? Same ba parehas? Tama na ni Koy. Ay tama, pinta tanan na pila tanan. Ah, 150 lang na tanan. 150 ya tanan. 150. Okay, 150. Ah, pwede mo lakaw sa kunyang gabi eh. Hindi gabi eh. Mga to sa kong bar. Eh, 150 ito, pre. Ha? Eh, 150 sa bar. Ay, mag dito ba? Oo. Ah, katamaan-aan. Oh, na naman tayo pagkurong liya sa ko. Ah, balik lang ko niya, dama. Ay, dam, tayo sa day. Kanang nagpila ni yung silhig, dam. Sila yung silhig. Dili na na silig, sir. Tanglad lang na. Ay, dili ni silhig. Dili. Murong lang silhig na isa. Oh. Dili ni silhig. Matata naman ka, pre. Dili. Di ba katong may pangkaon sa rabbit dam? Katong sagbon nga pangkaon sa rabbit? Kumpay man to yung mo. Oh, Sabot. kumpay ka rin. Kumpay to. Oh, dili na mao. Nilang ako dam, pilam. Piso. Ah, isa ka buok? Piso? Piso. Sama kay piso. Isa naman yung buok. Piso na. May sanay dam. Salamat na ma. Ang bayad yung gabi na. No Uli, problem. ug di ko kabalik dire. Naman na siya. Tingla lang niya. No problem. Salamat. Junjun ta. Natay gulay yo. Bago ta mabot na Junjun. Tay sa ba? Bago ta mabot na Junjun. Pamiligya sa tagulay. Kini nabayaran ako ani kay
Bilang ito? 150. 150. Ibaligyan na ito ang talong, isa ka buok, 50. Ay, kita ba? Ay na, pag di na sila kabuot, 50 ang isa, pila ka buok ni. Uno, pinakuwag halin pre, Kita, mabayaran. ano pa yan? Sa unong, 5, 10, 15, 20, 25, di na ka 100. 100, siyempre. Kato nga pa, wapay labot ang lamas. Ano? Makabalik na ako sa asawa ni. Makabalik kay kasawa? Makabalik ko, makabalik. Makabalik eh. Hindi ka makapalit. Ya, ato na ta. Pwede may